Kutob sa mangdani sa Katoliko mini na pondok dili na reliyon. Gigamit lang nila ang pulong sa Ginoo aron sila makanegosyo. Okay. Gigamit lang nila kuno ang pulong sa Ginoo aron makanegosyo. Nawa sa kay balo nga sila mismo ang maoy una nga naghimo ni ana og ato makita bisan pa kung atong usisahon og maayo kung unsa kadako nga negosyo ang iya sa Romano Katoliko. Hello ug welcome dinhi sa atong channel Pulse of Faith or Pulso sa Pagtuo. Anyano sab kita mga igsoon aron sa pagpahayag sa kamatuoran nga atong nahibaluan gikan sa balaan nga kasulatan. Okay, gusto kong i-share dinhi mga igsoon kining usa ka dako kaayong katawanan. Makatawa magud ko maminaw ni usa ka si FD kuno ni siya no. Na nabase sa Tagum nga gitawag Idol Chris G no sa mga Katoliko o sa iyang mga followers. Okay? So mali nang nabutang diya sa ilang video na CDF no Tagum. Pero kung nailaing meaning ana okay ra, pero kung ambot ipasabot CFD so mali ang pagkasulat no, dapat CFD dili CDF kay ang bot ipasabot sa CFD Catholic Faith Defender na. Katawa po tanining nagbutang din og caption no. Karon atong pulsuhan kining usa ka CFD nga taga-Tagum nga grabe ang iyang pagpangdaot sa mga pastor sa tanan nga mga sikta. Iya yung gisulti dinhi no sa iyang video nga iya kuno sila sa yawa ang mga pastor. Yawa kuno nya ang tumong nagtuyo pangpangumbinsi gikan sa mga miyembros Katoliko aron sa negosyohan og kakorta ang mga pastor. Usa ka tinuod ni no. Tinuod ba ka ni? So siguro tinuod nga gihimo ana pero dili nga iyang damayong tanan no. Katungod kay dili bayan na tanan no nga mo'y tumong og tuyo nga magnegosyo sa pulong sa Ginoo kundi ang pinaka sentro nga iwali ang mayong balita sa kaluwasan no nga mabasa sa Biblia o pulong sa Dios. Okay? So kung maghiskot ang negosyo nga iyang ingon nga negosyo lang kuno ang tuyong tumong sa mga pastor na perting baliktara kay mubalik gyud ni sa ilaha no sa mga Romano Katoliko. Kay kung atong sisaon og maaga pag-ayo way laing nga pinakadakong negosyo ang Romano Katoliko. Sila karon ang pinakadato nga reliyon sa tibuok kalibutan. Dili lang bilyon-bilyon nga kwarta ang naa sa ila. Nga naa sa World Bank, trilyon ang ilang kwarta mga igsoon. Og bisan pa ang Vatican no kanang ilang gitawag og ilang templo dito no so tawagan na nila sa Vatican nga ang halos tanan nga mga gamit mga bulawan no so dinhi nato makita nga dili lang kay negosyo ang ilang panghimo kundi panunto pangilad sa mga ultimong mga miyembro o katawhan sa tibuok kalibutan nga nakumbinsi no na dani sa simbahan nga Romano Katoliko. So mo ni ang tinuod mga igsoon nga ang iyang gipasangil dito sa mga pastor dito sa ila mao ang labing tinuod nga naghimo niini. Okay? So karon atong paminawan kining iyang gipanulti ang mga katawanan sa paggamit og bersikulo sa Biblia na aron nga naibasihan nga kuno sila ang tinuod og ang mga bangsikta mali no mini dili tinuod nga reliyon og dinhi atong masaksihan karon no sa akong pagkomento nga sila ang pinakadako nga sayop pinakamali og layo kaayo ang ilang pagpasabot sa Biblia. So aton tan-awon ng iyang bersikulo nga gamit og ato na ipasabot karon nining ako nga video. Okay, paminawon sa nato kining iyang giingon no ipanulti dinhi sa ilang video didto sa Tagum City siguro ning lugar taga didto man sa Tagum no og dinhi atong mahibaluan kung unsa ang iyang gipanulti sa pagpangguba o pagpangdaot sa mga pastor. O dinhi atong hibaluon o paminawan usab ninyo ang akong pag-explain nga terte kamali niya sa paggamit sa pulong sa Dios. Okay? Paminawan sa nato ni iyang gipanulti. Kaya mga pastor, sorry yun, mini na ka magtutudlo, dili na tinuod na magtutudlo kung kaluwasan ang isgutan.
Ang tinuod nga magtutudlo, maurag yun ang mga pare. Sorry yun, ha? Kung na'y masakitan, pastor sa laing sikta, mini na nga magtutudlo. Pastor sa Bunagin, Baptist, Methodist, mini na nga magtutudlo. Ang tinuod nga magtutudlo kaya sa Dios, kana lang mga pare. Tawanan mga igsoon, di ba? Ang tinuod nga magtutulo kana ragyon nga mga pare. Ang mga pastor kadi man pare, ang mga mini na sila nga magtutudlo. Dili tinuod nga magtutudlo. Mahisgot sa kaluwasan. So mo na itong komentaryan unya no. Padayon nato pagpaminaw kining yang uban pang nga gipanorte. Kana ragyo mga pare, mga igsoon, reliyon. Kutob sa mangdani sa Katoliko, mini na nga pondok, dili na reliyon. Gigamit lang nila ang pulong sa Ginoo aron sila makanegosyo. Okay. Gigamit lang nila kuno ang pulong sa Ginoo aron makanegosyo. No, wa sa kay balo nga sila mismo ang maoy una nga naghimo ni ana o ato makita bisan pa kung atong usisahon og maayo kung unsa kadako nga negosyo ang iya sa Romano Katoliko. Ikan sa pagpamaligyang mga santos, mga nubina, no? Mga kandila, no? Muna gihimo sa una sa mga Kastila pag abot diri sa Pilipinas. Daghan silang mga negosyo nga dala. Kung sa ilang dala, di lang kay relihiyon, no? Ilang gidala, negosyo pa. Mabito na daghan karon na tukod nga mga eskwelahan no sa Romano Katoliko kanang mga Notre Dame ug sa padiha nga mga negosyo nila na pagani sila minahan diri sa Pilipinas, no? Na pa sila daghang mga lain-lain nga mga negosyo din sa Pilipinas, no? Sumala pa sa gibalita sa TV ni Jessica Soho nga ang Pilipinas nga Romano Katoliko adunay 17 trillion, no? Kung masayop 17 trillion pesos nga naas bangko, nga naas Pilipinas. Ang simbahan nga Romano Katoliko diri sa Pilipinas may pinakadakong income no sa kada Domingo, di ba? Tungod sa daghan kaayo ang nailad, daghan ang na negosyuhan, no? Ay bisag unsa na lang ang ilang pang doktrina pagtudlo aron nga magakolekta sila og kwarta gikan sa mga ultimong membro. O kana mo pinakatinuod yun na nga atong nakita no nga ang iyang gisulti no mibalik yon sa iya. Okay, padayon ta mga igsoon. Gibasa naman to ganihan ni Brother Sanray na ang reliyon gigamit sa pagpadato. Atong basahog balik mga igsoon ang 1 Timoteo 6:5. So sakit no pero gipahayag na nadaan sa atong Ginoo nya kami igo na lang may nagwali sa gipahayag na sa Ginoo. Gingon dinhi 1 Timoteo 6:5. Ug walay hunong nga panaglali sa mga tao nga dili makasabot ug wala na magbaton sa kamatuoran. Naghuna-huna sila nga ang relihiyon o sa kapagi sa pagpadato. Ato sa nga putlon ni dinhi sa komentaryo no. So ang iyang gibasa sa 1 Timoteo no size ang iyang gibasa mga igsoon atong tanawon karon kumpara bagyo na sa mga pastor sa tanan nga mga sikta. Okay? So mo ni iyang gigamit nga bersikulo aron nga base nga sila ang tama unya mga pastor na negosyo no na gamit og reliyon no nga nagpatindog og mga sikta aron makapang negosyo no. So naman na yun klaro nga gingon sa Biblia pero para bagyo sa mga pastor. Okay, aron ni tanawon no. Ang una tong hibalon dinhi sa iyang gibasa kinsa ang gisulatan niini o kinsa ang nagsulat og unsay bot ipasabot nganong gisulat kini no. Una, ang nagsulat niini si Apostol Pablo. Ang iyang gisulatan si Timoteo, no. Si Timoteo usa ini ka pastor, no, didto sa Efeso. No, dili na siya pare ha. Si Timoteo sa panahon ni Timoteo, no, siya ang bishop o pastor, no. So kini si Timoteo mao'y nagdumala sa simbahan sa Efeso. No, sa pamatud-an nato ni nga dili siya pare si Timoteo, no. Kinsa man si Timoteo? Pastor. Okay? So gisulatan ni Pablo, Apostol Pablo si Timoteo tungod kay nahibaluan ni Apostol Pablo nga moabot ang panahon, no. Nga dunay mogamit sa
pulong sa Dios nga mahimong magnegosyo o atong hinumduman, no? Wala pa'y Romano Katoliko niining panahon na. Okay? Ug dili pod Katoliko kini si Timoteo. No? Dili Romano Katoliko. Mga early Christians na sila na naa sa simbahan sa Episo, no? Og ang pangutana, pare ba ni si Timoteo? Dili. Nganuman tungod kay walay pare nga giingon diha sa Episo, no? Diha sa simbahan sa Episo. Atong mabasa po na, no? Diha sa sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Episo sa 4 versikulo 11 nga dunay 5 ka mga ministro o mga katauhan sa Dios nga gibutang diha sa iglesia sa Episo, no? Diha ato mabasa nga wala maapil diha ang pare. Kinsa man na sila, no? Na diha apostoles, no? Na diha mga propeta, na diha mga ebanghelista, pastor o mga magtutudlo, pastor. Klaro, nagi-mention. So, buti pasabot nga ang mga pastor, no? Mao nay gibutang diha sa mga kasimbahanan, dili pare. Nganuman tungod kay ang pare, no, nga ilang gituuhan nga maoy naay katungod nga magwali sa pulong sa Dios, no. Kanus aran ang pare nga nahimong giimbento nga maoy magdumala sa mga simbahan, no. Sumala sa Britannica Encyclopedia na na-develop nga dunay pare nga gibutang sa simbahan sa Romano Katoliko sa 2nd century na, no? Buti pasabot gatusan na katuig ang miage gikan sa pagsulat ni ini nga maong bersikulo nga para kay Timoteo usa nga adunay pare diha sa simbahan, no, nga naa sa Romano Katoliko. So dili pare, pastor di ay. So nakatawa lagi ko aning tawanan ni, no. Pastor di ay ang naikatungod nga magtudlo sa pulong sa Dios, no, dili pare, no. Tungod kay ang pare ulahin na nga nahimong na-recognize ang mga pare, no, sa humana na nabuo na ang Biblia, no, nahimong kumpleto na ang nasulat sa Biblia tungod kay si Apostol Pablo sa panahon nga na-develop ang katungod sa ang ginganlan og mga pare, no, patay na si Apostol Pablo niya ng panahon na, no. Mo nang di na to mabasa sa Biblia nga dunay mga pare nga mao ay nagdumala sa mga simbahan. Okay, so diha katawa ta, diha nakasayop ning maong CFD. Perting sayo pa sa iyang paggamit. Kanya ato na pod nga tan-awon karon ang uban pang iyang gipanulti mahitungod sa pagnegosyo kuno, no. Okay. Padayon ta. Kaya kung magtukod manggukag pundok mga igsoon ya imong ipatuo nga relihiyon, imo day iparehistro sa gobyerno, dili naman kadakpon. So kung maka membro ka og 20 ka tao, makadani kag 20 ka Katoliko, ang pulo lang ang dunay sweldo. Unya kobrahan nimo nag 10% kay imong ang kono lang nasulat sa balahang kasulatan. Unya ang imong nadani inosente man muhatag nimo nag 10%. Ya pulo ka tao muhatag nimo ibutang ta 3,000 lang ilang bulan. Ang sweldo nila 3,000 lang ang bulan. So sa pulo na kay 300 kay 300 man kakadaosa sa 3,000. So makakwarta gyud ka mga igsoon. So mo na mga igsoon nga kamo mga kaigsoon na mong Katoliko ayaw gyud mo padala sa mga sikta. Kanang mga sikta nga magwali-wali ninyo sa inyong balay, mga pastor, ayaw ninyo na pasaka. Din-ad sila pagpanudlo, kaya nagsamok sila sa mga panimalay. Pinagis pagtudlo sa dili unta angay itudlo. Tungod lamang sa makauulang tuyo sa pagpanapi. Katawan na po mga igsoon, no. Tugon kay iya yun nga ipasagil, no, sa mga pastor sa ubang mga sikta nga kuno nanguligtag mga ikapulo. Sila ang madato ang mga pastor. No, isa nakadako kaayo nga wa nila masabti, no? Ang tinuod, no, nga ang ikapulo naman gyud sa Biblia pagtulunon na gyud, no? So natay video parte niya na himata nag video kung unsa gyud ay ang ikapulo, no? Na padayon man ang ihatag karong panahon, no, sa panahon sa mga Kristiyano, no? Sa abangan ninyo na video nga akong paghimuon. Okay, so dinhi atong nabalon nga sumala pa sa ang gisulti nga dili kuno dawaton ang mga pastor, no, nga nagdani, no,
So wala baya nagadani no ang mga pastor nga magbalhin sa ilang sikta, sa ilang mga reliyon, no? Ang mga pastor nga tinuod negosyo adto baday na ang mga pastor dito balay-balay na sila nga iwali ang ikapulo, no? Kisa may mutuon na nila mo walig ikapulo wa gyud magpamembro ana. Dili na mao ang iwali sa mga pastor maayong balita nga si Kristo mao ang maluluwas way lain nga makaluwas kundi si Kristo. So mao na ang mayong balita ni Kristo nga gidala sa mga pastor nga mao'y tinuod nga gisugo, no, sa Dios kay mao man na ang nabutang diha sa Episo, no, nga mga pastor, ebanghelista, propeta, mga apostoles, no, ebanghelista, mga pastor ug mga magtutudlo walay labot diha ang mga pare, no, kay dili na, no, pare ang naana sa iglesia ang gibutang kundi kadtong 5 ka mga ministeryo, no, na gibutang sa Ginoo bilang gasa diha sa iglesia. Okay, so nganong saka-saka mas kabalayan ang mga pastor kung na may naghimo na maayo ka maayo na ang naghimo na nga saka-saka sa mga balayan nga magwali sa mayong balita tungod kay ang tinuod wala gyoy kabang kaagan, no, ang mga kalabanan kadaghanan sa mga miyembro sa simbahan nga Katoliko mahitungod sa kaluwasan na dapat ilang mahibaluan mao na ang mission sa tinuod nga simbahan muwali sa tanang mga tao mahitungod sa ebanghelyo nga maluwas ang mga tao gikan sa silot sa sala, maluwas ang mga tao gikan sa impyerno. Okay? So mali ka Chris, no? G. So layo kayo ang imong pagpasabot, ang imong paggamit og bersikulo. Mura kag sa panahon bala ni Kristo, no? Nga diin sa panahon ni Kristo si Satanas nagamit og bersikulo gitintal si Kristo, no? Giingnan pagani si Kristo pod, no, sa mga religious leaders sa iyang panahon na iya ni Beelzebub ko, no, si Kristo, di ba? So ay klainan nining isa ka si CFD din, no, nagiingnan ang mga pastor nga iya sa yawa. Okay, sige padayon na to og tan-aw ang uban pang iyang ipanulte. So kanang mga nagsamok sa mga Katoliko, mga pastor mangdani sa mga Katoliko, panapi lang ang tuyo ana. Kay kung Katoliko ka nga doon na kay trabaho, paborito kanila, unyag madani ka, makasapi gid sila sa imuha. Imo man dahil ng danihon presigi, imo dahil ng hadlokon nga dili mo hatag sa 10% nakapangawat sa Ginoo. Sumuhatag gina siya. Mo nang mga igsoon kung Katoliko sakon gani mo sa Badista, Foursquare, Baptist, Methodist ayaw ninyo na pasaka kay iya na sa yawa ang maong mga tao. Ang tumong nila iya sa yawa. So kung naa may masakitan, pwede mo dool o mahutan na mga igsoon. Kaming mga Katoliko, dili mi mo saka-saka sa mga balay sa mga lain sikta kay doon namin respeto nila bisag nagsige silang pangatake sa amuang reliyon. Pero dili sa plaza harap-harap yun na mo iwali nga mga pastor sa lain sikta instrumento na sa yawa. Dili na iya sa Dios. Sakit pero wa kita memo, no? Ako balik ko na ang mga pastor sa lain sikta instrumento na sa yawa aron bungkagon ang iya sa Dios. No, klaro kayo ang mga pastor na iya sa yawa aron bungkagon ang iya sa Dios. Okay. Sa atong tanahon mga igsoon kung unsay bot ipasabot nga bungkagon ang iya sa Dios. Iya ba sa Dios jud ang simbahan Katoliko, Romano Katoliko? No? So kanang ilang ingon nga iya sa Dios kay si Kristo nagtukon yan eh. So para sa mga wala ka sabot o wala makahibalo nga dili gyud tinuod nga ang Romano Katoliko, no, may gitukon ni Kristo. Diba? Ato klaro, no? Kinsa may naglansang ni Hesus dito sa cross. Diba mga sundalo nga iya sa mga taga Roma, mga Romano, no, diba? Nya kinsa may nagdumala sa Israel anang panahon na sa panahon ni Hesus. Diba mga taga Roma, mga Romano, no? Nya si Herodes, no, o gadto pang uban nga mga kadagkuan sa gobyerno nga maoy nagdumala na sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo nga gisakit, gilansang sa cross, no? Ang mga nagalatigo, ang mga nagakulata, no? O nagbutag purong-purong sa ulo ni Kristo. Kinsa man ang mga tawhana? Di ba mga Romano nga mga tao na, no? So nganong magtukon man si Hesus og iglesia
unya pangalanan Romano Katoliko nga ang tinuod sa panahon ni Kristo. Ang Romano Katoliko mao'y nagsakit sa nasyon sa Israel anang panahon na. Kaya sila mao ang naghari-hari na ng panahon na sa daghan ng mga kanasuran, apil ang Israel. Unya, mianhi si Kristo. Unya, magtukod siya og iglesia. Unya, ang iyang tukuron nga iglesia, pangalanan og Romano Katoliko. Naunsa ba? Dili gyud na tinuod mga igsoon. Kung atong subayon, kung kanusaan natukod ang simbahan nga Romano Katoliko, ato gyud ang may baluan. No? So, ato na himog video sa sunod mga igsoon. Atong klarohon nga dili gyud tinuod nga ang ilang pag-angkon nga si Kristo may nagtukod sa simbahan nga Romano Katoliko. Mao na ang mission sa mga pastor karon nga tinuod gub-on kana nga mao nga pundok tungod kay dili na iya ni Kristo. Iya na sayawa ang may tinuod mga igsoon. Ato nang basihan no nga iya sayawa kay daghan mga pagtulon-an nga naa diha nga iya sayawa nga mga pagtulon-an. Mao nagi tagna pod ni Apostol Pablo nga mga pagtulon-an nga iya sayawa. Kinsay naghimo niya na way lain sila no nga naa niha nga simbahan nga Romano Katoliko. Okay? So gibaliktad gyud ni ini nga tawhan tinuod no ang yawa baliktaron man gyud ang pulong sa Ginoo di ba sa panahon ni Adan ug ni Eva gibaliktad sa yawa ang pulong sa Ginoo pag-ingon sa Ginoo sa panahon nga mukaon mo ni anang bunga sa kahoy no mamatay gayud kamo sa ingon sa yawa dili gyud mo mamatay no mao na nga klaro nga mogamit og bersikulo pod ang yawa no pero baliktaron no imbes nga para sa ila iyang gi pahid dito sa uban no og kun atutunan pagayo mo balik ra gyapon sa ila mo ni karon aton hibaluan mo balik ra pud sa ila so nganong magwali ni sa mga katawhan no sa mga balay-balay di lang mga pastor tungod kay ang mga miyembro sa Romano Katoliko na ulipon sa pagtulon-an nga iya sa yawa nga dapat gub-on ug dapat mawala sila gikan sa gahom sa mali nga mga pagtulon-an o mga pagtulon-an nga iya sa yawa. Okay? So, dinhira kita ko to mga igsoon. Salamat sa tuminaw. Inawat pa nga nakahatag kita og dugang pagpahayag sa mga pagtulon-an nga wala masubay sa Biblia. Okay? Daghang salamat sa paminaw. God bless sa inyong tanan. Bye-bye.